Gideklarar nga dead on arrival ang kanhi traffic enforcer sa Dakbayan sa Mandaue human madas magiso sa kamotorsiklo alas 7:15 kagabi sa may MC Brune Street, Barangay Quezon sa Dakbayan sa Mandaue. Palabang niya itong higayuna si Benji Ruales, 57 anyos, na taga-sityo Marfa, Bakilid, Dakbayan sa Mandaue. Diyan ang banggaan sa motorsiklo nga gimaniho sa Gisan Tabudlong, 26 anyos sa tagalungsod usab sa Konsolasyon. Sa iyang post sa social media, giasoy ni John Villacora kanhi kauban sa biktima sa Mandaue City Commissioner nga nailo na ang bugtong anak sa biktima sa masayod kung unsay ang ayan niyang buhaton. Awhag niya sa kanhi mga kauban sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kung team nga abaga ng nibiling kabanay sa biktima aron mapahiluna kini og tarong ang patayng lawas ni Ruales. Gisaysay ni Police Corporal Alver Viles, traffic investigator, na grabe usab ang nagmaniho sa motorsiklo. Driver sa katong suspect driver is gidala sa Vicente Soto Hospital. Mao may ang kodring sustain sa serious physical injury.